Rabiin, gumawan pa ilang di apo ko yung tatang. Ay, yun na hindi dyan, Obing. Kanay nakas chitararamitin na. Pay, di na nga tama panunot ay ati pa nagdandanag tayo akabalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga ro tatang. Diyak makontak ti cellphone na. Unay kit din tayo dyan, Obing. Ay. Ay, tang, iso siguro nday ta. Mabit lang ang lukatak ti daw. Nagbagarabiyo, nana. Intulod ko ni Julie, tanabartek. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartek ka madan. Alalala, umay ka matan anak ko. Sige. Padangsan niyo tiago nga tapumanawak. Nasakit ti ulo. Ay, unay lakit din ti anak ko aya. Jimson, Barok. Agiamanak man din, ha? Awan na nyaman na nana. Saan mi kumapalubusan nga gawid? Ay nga magpilit mat. Iso nga intulod kon. Ay na, agyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang, nana ining. Awan problema. O sige, patuloy nga ro doon, nana. Sige, Barok. Agyaman nakmanen, wan. Panghasim, Julie. Isardan mo ti kasta kararamidam. Masi ka kumamot ijay nam. Ken siyak meten nga apong mo. Di mula mo no kasano ti panagdandanag mi. No kas diya marabyan ka sumangpet. No sumangpet kakit na barbartek ka. Bimbal balasangan ka kasta. Di kay ka di madanagan. Tawan to ti dako sa mapasamak kanya. Ay di mo may baga ti kasta. Taka na yun kabot ngakbartek. Among kadya delikado ti kasta kararamidam. Hagbartek ka, sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Tanag yun ay. Agadal ka kit di. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak nga rod. Sana sumrek ti adal kanya kapong. Kwartayo man kit di. Di mo't nalayon ti pensyon nyo. Wen! Ngamsan ka nga ikanta pagbartek mong tumot laeng. Saan na pong? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon to tsinelas ko. O kitahan nyo Apay apong. Di kay kadimasyan kanyak. Awan kwarta ni nanang. Iswada kayon ati pagdawatak. Alamot din apong. Sige. Agto'y ti sa kagasot. Yung kagumatangin iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang nga gasot laeng. San ngumdas da ito'y. Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas. Kanya, hay, nagninam. Alan apong. Nayunan yun Grace, mabalin na sardangan yun. Ti pa nagbarbar takyo jagayim mo, ha? Ure kayat kun asardangan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanyak. Iso ti kanayon ang mga awis kanyak. O di agkit-kit ka. Agpasugnod mo't nga rod no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Bayam agumura. Basta jakayatan nga ginom kayo diti balay. Naawatan? Wan manong. Sana gapot agul uli makaklatan. Ket yad adayo mo ti kastangar aramidan nyo. Agayab ko iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, agiinom kayo. Amom agpalpaliwak lang. Sorry manong. Kaya na, huwan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie, agayam mo? Ha? Adda idingam nag-breakdown. Kasta? Ape adamdamaga manong. Crush mo niya. Ha? Saan? Tilay pagbagam. Nadamag ko lang. Ading. Mabalin nga lang ti cellphone number na. Ha? O sige, mabait lang ang manong. Kunaktupay kat. Kursunada na ka ni manong ko, Julie. Mabain la ang mga klon kanyak. Umay ka no sumarong ka rin balay inton malam, Grace.
Kat adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan numabain ka la kanyak takabsat ko. Ngam adaamin kan ka desisyon. Friend, tsak kaya tiyag balin na plastikin ka. Ngam, saan ko type ni manong mo? Ha? Kita ang matigap titawan mi 18 ko laang. E din tuta ni manong mo kat 30 plus nan. Lakayo na maidilig ka niya. Naimbang nga orasyon, Nana. Mabalin na sarungkara ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko iti duang altaw. Anya? Sa dino tinapanan na, Nana? Ay, simurot ka dagiti barkada na. Anya? Madanagan nga ruden barok. Di man lag-text when umawag no kumustan iti ayan na. Nana. Ay na, baliwam tula ang ganti umay barok. Ay ko, niya, pasensya ka na. Sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, Manong. Amumot no kasano ti kinabulakbul di gayam ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyak na itaading ko. Basta tiyan mo, kat agayata ka ni Julie. Kat no kaya tanak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, Manong. Ano basta man bilang, awan mabalin ko. Basta naibagak tirik na. Awatek, no anyaman tigasat ko, ading ko. Numaminsan tatang. Kaslakay kayat ko paikit din no makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagubingan pa lang ni Julie. Ay no siya klamay sa. Tangayawan mo laang dengdengen na. Nasaysaya at no makiasawan tatang. Bareng agtalnan. Ha? Masigurado nga rod, aday ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakarkaro problema no makatumpong iti barumbado a lalaki? Ay kaupilin na ati pakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para ken kwa na tatang. Nanakam a lalaki. Ada natalgad a trabaho na. Ken ambok din to agbabawi. No iso ti pakiasawaan na. Ay, unay met ngamin ang yanak mo. Manipod na'y barkada. Awanan! Timbang sita nagsasao. Win nga ron tatang. Ay na po. Saan ka makaturturog amang pampanunot ken kwa na. No kasano ti aramita. Hindi ka nagpampanunot. Tama nga nagsakit ka. Nagkararag kalat anak ko. Ikararag ta. Asa pa'y lako matakuldingan tiyos ti puso ken panunot na. At maamiris na dagiti bidot na. Atoy pa Julie. Isat mo ba ya? Manjakon, Carlo. Maululaw ako. Alagid din. Pasit lang. Ibusan tayo yan eh. Atoy. Maudin tayo. Okay. Okay. Kasta. Aday ka. Okay. Agawid ako. Inton bigatan. Itulod kanton. Carlo, amangan num, mailawan tamanan. Anya ko ma. Awan dagas na. Balasang ka. Baruak nat. Wen nga, saan tamat nga gaya na yan? Nga ma, apay nga't aramidan tati kastoy. Ulitek. Awan dagas na. Tabaruak. Balasang ka mat. Nga, kasano nagbunga ti pan nakailawan ta? Nagbunga di. Biyagan ta. Anya, kasta lang. Di nak ikasar, Carlo? Isyat mo kiti. Isyat mo pa Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko. Kasano da ito yan? Madya talaga ti ritnak. Pagiso, ni Carlo to yung mauawag.
Hello, Carlo. Julie, agkita ta. Kailim kan. Nasaya ate mawag ka. O sige, makisinara ka ken ka. Tadanas ka na maamuam. Anya rin na. Masikuga, Carlo. Anya? Ay, sige. Adapay kayo maramida. Bye. Carlo? Hello? Hello? Apay nga ta. Nagdardaras mat anang idap iti cellphone na. Talaga sana na nagparparik na ni Carlo. Intarayan na ko ni dinamuan na masikuga. Kasano na ito yan? Hindi kaya tamamuan na nanang. Kasigurado apagong tanda. Julie, ada sa nga ilim. Rumwar ka dita sa led mo. Sino nanang? Ni Jimson. Ala, rumwar ka, anta kasaritam ti sa nga ilim. Uy, nanang, umayan. Amo kunti aramidak. Na, Julie, anya ti kaya ta sa wenda ito eh? Apay, nga agbakbakwar ka? Masikugak nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan ti ama na, taintarayan na kun. Anya? Makitam ti kastang aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray taadamot mga langon iti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Pakasaranak ni Jimson. Isu ti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amo na ti kasasaad mo? Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayin no maamuan na masikugak. Anya? Nukas tangarod. Di ka makiasawa ken kwa na nukas tamot laeng. Sana da kayo ti makiasawa, nanang. Siak! Naawatan nyo! Uwin ngam, panangluko ti kastang aramidam. Arig na luklukom ni Jimson. Basta, makidin na akon kini Jimson, nanang. Jimson, barong. Aday bagakken kawan. Kat numaamuam da ito eh. Adaken ka no kayat mo pailaeng ti anak ko. Wen no saan. Anya day tanana? Jimson barong. Masikog ti anak ko. Anya? Intarayan ti nakasikog ken kwa na. Kasta ka di? Hitata na amuhamon ti kasasaad ti anak ko. Amok maupay kan, Jimson. Ang maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Isu nga ibagbagakon ti agpaiso. Masikog ti anak ko. Isu nga dapay gundaway mo nga agpabawi. Sumapol ka lang nga niti sabali nga sawaem baro. Ayayatak ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasad na. Nakasagana ka mangikasarkan ka, Julie. Agyaman na. Uray no saan tapay lang agkasar, Jimson. Apay mat? Basta. Sa anak pa ya ready. Ngam di ka matanagan. Tamaki din na akin ka. Kat, ibagak tulat akin kan, no nakasagana ako na makikalay sa akin ka.
Nakarubot ka, met. Papanam, bakit? Bantayan pa lang ti anak ko. Ada atendara kapasken. Julie, san naman ang tirumwar dito balay? Hay! Awan bibiyang mo! Di uray sa anak nga agaw-awid. Mabalin mo tata. Anya? Laglagi pam. Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan panagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanus ta na. Nagsakit mo tikas ta pa nagsasawam. Pasensya kan. Ngam ibagbagak lang tipudno amarikriknak. Ken, no saan na ka makaawid, ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. No kasta, kaya't naklata, nga oray nakiasawa ko ni ti sa bali, Carlo. Buwan, kahit kalata. Apay kidi na saan? Ramanam tayo. Ah? Carlo, arak kan sigarilyo lang ti bisyo. Jak pa'y napadas tinagsyabu. Iswaro ta padas sa mita. Ala na, mayat na tayo. Numapadas mo, sigurado sa pulam to. Carlo, Ito. Padasam ka din. Ala na. sige, Carlo. Mayat, sana ya? Uwen nga paiso. Ato iti bingay mo, Julie. Bingay mo iti panaglaklakom, iti maiparit at droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglak, ma'am. Iso nga ado ti bingay mo. Limayin ka naglako, ha? Siyempre, kayat ko ti maadaan iti ado a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Indon bigat. Adda manan sabta matawan. Ado manan ti simang pat alako tayo. Milyonis manan ti kwarta no kaskasano. Toy! Awan ang tignan kidakas! Ingat tayo na gito yung maya! Pulis kami! Diyos kay, dagang pulis! Kasano da ito yan? Tintaray. Santa na makalibas pa eh. Matilihutan! Tintaray. Nanang! Timson! Tulungan tag! Da kaya ti mabalod! Tulungan tag kuma! Ay, apo! Namin anaw abinagbagaan ka, naku! Saan laang asyak tinangbagbagaan ka? Ado kami! Ngam awan timpang pangag mo! Nakakasimot ti anak ko, nanay. Saan ko na mataripato ti panagdagkal na? Aganos ka, Julie. Takas ti pinilim abiyag. Unada nga roden. Life is a matter of choice. Sinayang mo ti pamatag na impay ko kan ka. Saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kaspudpud ng anak. Inaramid ko ti amin nakabalak. Tapno mapagbaliw ka. Hanggang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas ti pinili magasat mo. Ket agsi na tamatan. Anya! Dimson! Ang bababawi hakitan! Agawanan na kuma! Kandi na kumasinaan! Laditak, agam na po kaunti panagayat ko kan ka. Total, imparupan mo't kanyak ti kaawan patag ko kan ka. Anapilitan kala anak idin na kanyak idi, sana ya. Iso alipatan kamitan. Awan maramidak no din akot kayat. Dakmat mabaling ngay pilit ti bagikit ka. Basta, di ko mangarot bye-bye ante anak ko. Wen, di ka madanagan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikarkararak ko iti Diyos anak ko. Asapay ko ma. Tadin tutumulad ti anak mo ken ka.
Nakapsut ako na gapoy agtutuma asakit ko, Jimson. Marigata na ka magasikaso iti apo ko. Kasanungatan. Sapay agtrabaho kiti sa bali a lugar nana. Kastaya. Ay naapo, awang mga minanday di tata nga katulong ako ba. Marigata na barok. Numaitalakyo ti anak ni Julie kanyak. Isurot ko iti papanak. Tasak ti mang taripatokan ko na. Napatagan kanyak ti anak ni Julie. Impatag kon kasputpud nung anak ko. Iso asaan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson, agyaman nagtapi masyar ka dito yung pagpanudan. Wen, ket kaduak ti anak mo. Boy, ag-bless ka ni mamim. Boy, anak ko, dakal kan. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni daddy? Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.